Aron pagdasig sa mga taga-lungsod sa Cordova nga dili magpataka og labay sa ilang basura, bailuan og usa ka kilong bugas ang matag 100 grams nga plastic nga basura nga ilang mahipos. Detalye sa report ni Luan May Rondina. Niadtong Oktubre 17, 2022, napalabang sa Konseho sa Lungsod sa Cordova ang ordinansa nga nag-regulate sa paggamit sa mga single-use plastic ug styrofoam food containers. Ubos sa ordinansa, gidili ang paggamit niini matag Miyerkules ug Sabado. Ug pagka Oktubre 24, giaprubahan kini ni Mayor Cesar Didoy Suwan. Gani niadtong Pebrero 2, napublikar na kini sa mga mantalaan apan ubay-ubay pa sa mga taga Cordova ang wa masayod niini. Gipasabot ni Konsehal Limuel Pugoy ang nangamahan sa mong ordinansa nga niadtong Pebrero 14 lang gilagdaan sa mayor ang implementing rules and regulations sa mong ordinansa busa sa Marso 1 pa kini hingpit nga mapatuman. Kinaman sa ordinance nga tagaan pa sila og time rapid information campaign aron hibaon ang mga stakeholders nga nanataan ni nga ordinansa ani ang unsay violation, unsay buhaton, unsay benepisyo nga makuha. Managlahi ang kantidad sa penalty nga ipahamtang alang sa mga gagmay ug dagkong patigayon. Apan parehong revocation sa business permit ang ipahamtang kung masakpan nga nakalapas sa ordinansa sa ikaupat nga higayon. May pipila hinuon ka exemption sa paggamit sa single-use plastic sama sa mga pinaketing suka ug soy sauce, ice candy ug ice water ug mga plastic cover cup sa mga soft drinks ug float. Usa sa mga tindera sa merkado, mitataw nga andam silang mutuman niini apan posibleng lisod kini alang sa ilang mga customers nga mamalit og isda ug karne. Lisod jud ma. Sa mga ingon na lisod jud ka. Once nga isod nimo sa bolsita, siyempre mabasa siya. Labi nang mo palit og 5 kilos to 10 kilos bugat na jud na siya. Samtang aron kalikayan ang pagpataka og labay sa ilang mga plastic nga basura, bayluan sa lungsod og usa ka kilong bugas ang matag 100 grams sa plastic nga basura nga ilang mahipos. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, GMA Regional TV Live.